Dagan ga. Bunal. Ikaw kung may bunalan. Hindi ka mo dagan. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-30 ang adlaw sa atong 100-day running challenge. Sa mga wala pa nakasugod og dagan mga ga no. Kinggan nyo ta mo nga dagan mo. Promise, mamatay pa ka. Bitaw, promise walay binuang. Nindot kayo basta makasugod na kag dagan no. Nindot kayo sa lawas. Tuo lang, salig lang. Di ba? Makaingon ka nga. Nindot jud siya. Maong sugod na og dagan ga ha. Nah, dagan ta. Let's go. Balik na putag na ruta mga ga. Dagan ga. Bunal. Sakit akong deadly. Padayon na ta. Hinahinay lang. Sakit gid siya. Nahinay lang sa ta. Andun mawala ni. Solo run day taron mga gano. Pero di ta mabalaka. Kay ana datana. Pero basi na yung mga nanginahanglan dihag ka running body. Pwede ra babae lalaki. Pero mas bahay ra babae. Kay ngano man ang babae pares niya laki jud na. Ang laki pares niya babae jud na. Pero og running group akong apilan. Aw, bisag kinsa pwede. Invite ko niyo sa inyong grupo kay managan ta ninyo. Og buntag sayo. Medyo kapoy na. Okay ta? Are? Ilang padayon na sa ta. Ito na lang. Gamay bunal na lang. Finish na mga ga. Nganong dilim kamudagan ga? Kay tungod wala kay kauban. Ayaw. Ay pagagad sa laing tao. Dagan para sa mga galingon. Kay ang pag-exercise mga ga, ang makabenepisyo ana. Ikaw mismo, dili ang ubang tao. George! Way truck lagi. Guba day. Ugma na pud buhon mga ga. Ando sa sunod higayon. Para mo sa pagsuporta. Ando sa sunod na dagan. Ganoy TV, Anoy out. See you.